Usa ka adlaw ni Ana sa usa ka baryo tunga-tunga sa humayan ug mga kalubin-an naay nagpuyo nga malipayong bata nga ang pangalan kay si Maya. Si Maya ganahan kaayo maglukso-lukso sa ilang umahan, dayon maminaw sa tingog sa hangin nga gagikan sa mga kahoy nga mangga. Hi! Katsada lang tayo magdula ni Ari, oy. Ningaw, hamugaway kaayong hinlo kayong hangin. Pras ko kayong gagikan sa kahoy nga mangga. Mung ganahan gid ko mag-ambak-ambak o magdula ni Ari. Pero isa ka adlaw ni Ana naay anino nga nikalit og kahulog dayon ni katawa og Ana. Agay! Sakita, oy! Lainas lang paminaw, oy. Murag dili masabtan. Tungod ato si Maya nagsakit. Ang iyahang aping namula og ayo dayon ang iyang gamayng lawas perting inita. Sakit kaya mo lawas, ma. Dili na ako malihog og perting inita sa akong paminaw. Paminaw na ako. Mamatay na ako, ma. Tungod sa kabalaka sa iyang mga ginikanan, niadto sila sa mananambal sa ilang baryo nga si Lola Esther. Si Lola Esther buutan kaayo ug lami kaayo ang iyang pahiyom. Dili lang siya usa ka lola, kundili usa pud siya ka mananambal. Usa ka mananambal nga gigiyahan pinaagi sa espiritu sa kinaiyahan. Lola Esther, manay ni tabang sa imuha. Kay namungputa manak, nag-antos sa iyang gipamati. Dayon kamo og ipahigda si Maya. Nagkuha dayon si Lola Esther og banig og iya kining gibukhad og nagdagkot og humot nga mga herbal nga gitawag niya kini og tawas. Nga ang iyahang aso niini sama sa mga dragon. Karon ako anang sugdan ang akong pagtambal kang Maya. Si Lola Esther nagsugod na sa pagpanambal ug naghinay-hinay siyag kanta nga Bisaya. Usa sa mga pinulungan nga midagayday sama sa mga sapa. Si Maya bisag kapoy ang iyang paminaw ug luya, nakabati siyag kainit nga nilukop sa iyahang kaluwasan, nga nakawala sa katugnaw nga iyang gibati. Pagkabuntag ni Ana, nahuwasan na si Maya sa iyang hilana, ug napulihan na sa iyang laming katawa ug agik-ik. Samtang nagputo si Lola Esther sa iyang basket, nangutana si Maya. Lola Esther, mangkukulam ka? Mikatawa si Lola Esther sa pangutana ni Maya. Gihikap ni Lola Esther ug hinay-hinay ang agtang ni Maya ug siya miingon. Dili, Maya. Usa ako ka mananambal ug usa ako sa mga nagamit sa mga gasa sa kinaiyahan ug mag-ayo sa mga masakiton. Hinumdumi perminti nga ang pinakakusgan sa tanan kay ang kasing-kasing mas kusog pa kini sa gahom ug ang pinakakusog nga istorya mao ang gahom sa pag-ayo. Sige, Lola. Ako nang timan-an. Sukad ni adtong adlaw, gidala ni Maya ug iyang gitanom sa iyang kasing-kasing ang mga pulong ni Lola Esther. Naglukso-lukso gihapon siya sa kaumahan apan dili lang magdula, kundili maminaw sa hangin. Manguha og mga bato nga lahi-lahi og klase sa color. Og nagbuhat og mga istorya nga makatabang pariha ni Lola Esther. Basin tingali, naa siya'y gamayng gahom sa mananambal nga naa sa sulod sa iyang kasing-kasing.